Okay. Nawa? Okay. Maayong gabi eh. Nagabi siya diha. Murag alas 11 naman 51 na. Unsay pundok nimo, Migo? Christian. Unsang klaseng Christian? Christian rin siya, bro. Christian rin siya ang pundok na mo. Kanang nga rin gusto yung ayaw kong tawag ang tagayan ng generic name kay daghang man kanang kung Christian. Unsang klaseng Christian? Christian rin siya. Istambalan na mo is Jesus Christ the only true God. Lagi ako tawag anang kuan kay inyuha man ang kuan, inyuha man ang tawag ining huna og inyuhang claim. Si Raymart Christian na puto pero di man mo magkasinabot adto. Unsang klase mong Christian? Born again? Unsa man? Adi sa born again. Unsa man pud mo? Christian rin siya. Christian rin siya. Asa mo gikan nga Christian? Sa kuan, sa diri sa kuan. Asa god? Nung una dilim gyud ako ang kanang kuan bro, dilim gyud ako kanang founder. Ang among founder is taga Mindanao. Kay kasi pangalan pod? Si Jeremiah. Bahaw. Si founder ninyo? Si Mr. Jeremiah Bahaw. So hindi mga nagpasakop anang tao ra may gatukod na Christian pagidanin niyo. Maumpoy tudlo pun nga sa mga bro ba nga sa Biblia ba? Maimpirno ka na. Nituo-tuo ka niya nya pagkahuman siya pwede gatukod ang iyang pundok. Adili bro dili man pud sa ingon nga siyang kaugalingon at silang pundok. Kundi ikaw nag-ingon nga founder, di ba? Ikaw nag-ingon nga ang founder ninyo mauna. Dili man pud murag imo ang gikontra ang imong kaugalingon ron. Dili bro, kang dili man pud mahimo bro nga kanang press inyo ha. Example press inyo ha. Dili man pud matawag sa inyo nga wala mo'y founder. Kami pud dili pud ni matawag nga. Naami founder si Kristo. Katong giingon nimo nga true God. Dili ba sa tao bro, sa tao. Dili man pwede nga tawag ang pundok yang mas pasakupan tao magtukod kay di man manluwas ang tao. So but pasabot bro, wala founder sa inyo aron kun si Kristo ra. Lagi si Kristo lagi. Si Kristo ang founder mo ng simbang Katolika, ang edad ani niya almost 2,000 years old na siya. Ang sa inyo bago pa lang, buhi pa na inyong founder? Buhi pa bro. Sus Ginoo ko yung tao. Ayaw gid intawon isugal ng imong kalag din na amigo. Kay na maimpirno ka na. Dili bro, sultihan ka bro. Ang ilang gikuha bro, naman pud sa Biblia. Di man siya nagpasabot nga siya ang among himong lead. Siya mong gihimo yung ingon nga siya mong simba. Di ba siya lang yung siya point gamit sa Ginoo. Amigo Milchi. Ang point man gud din manggod kay tawag ining lagi siya lagi ang kuan, siya lagi ang tawag ining inyo halaging founder lagi. Bisag wa mo nituo niya nga siya ang tawag anang Dios pero nituo mo sa iyang wali. Oo, kay gikan pud sa Biblia yang wali bro. Sa Biblia, nya sa Roma kapitulo 10 bersikulo 15, ang mga magwawali pinadala biya na abay mo padala kinsa pa nagpadala niya. Ha? Kasi nagpadala niya bro? 10:14-15 ba? Basta magwali manggod ka sa pulong sa Ginoo manggod migo, kinahanglan na ay mo padala nimo. So ang pangutana na karon kanang inyong founder kinsa nagpadala ana? Kuan bro. Ako basahon bro sa Biblia kung kinsa bro, pwede ra bro. 19th century, 20th century na karon nya pagkahuman Biblia imong basahon dili. Uy, kinsa nagpadala ana? Kay binuang man na nga karon pa nahimugso niya pagkaman imong basahon Biblia niya ang Biblia first century pa. Yaga-yaga man oy. Example bro. Bro. Example kanang kung ang Diyos may magpadala siya, bro. Nga piragi lang sa Espiritu Santo. Bawal ba bro? Di na mabasa sa Biblia. Tawag kontra gyud na sa Biblia, migo. Sa dili mabasa bro. Niingon si Ginoong Kristo sa Mateo 24:4-5 ug 24, ingon pa niya bantay mo kay naay magpaila nga gipadala nako na. Nya pagkahuman ang mga apostol manggani gipadala pa manggani gipandungan nya ang mga apostol nagpadala pod nagpandung pod nya kanang inyo sulpot lang nya mingon angkon din gipadala ko sa Dios. Way kalayan na ng kibuloy. Di kay siya bro is
kami siya bro kay nagtudlo pag siya nagtudlo sa biya siya sa nagtudlo biya sa kanang word to forward pod ba biblical pod yang gitudlo wala ko supak ana kay yaha man pamaagis pagtudlo pero ang lagi bro na enough na ba na nga makita nato nga tinuod ba na siya for example Kibuloy nagtudlo pod bro word forward pod pagkahuman si Manalo gatudlo pod unya nga mo man nagkahiusa nga pareho mo nagtudlo kay dilim sad ko miingon sa bro nga dilim sad ko mo ututol sa bro nga kanang pareho pod mi parehas pod ni Felix Manalo Iglesia ni Cristo pareho pod mi sa imong gi-encounter nimo ganiya di ko pwede pod mingon nga parehasan ni bro kay mo na ko pangutana migo mabato na akong pangutana ganina unsay connection ninyo diri sa Biblia kay dali lang kayo magtudlo lagi Biblia ako pangutana ba unsay connection ninyo sa Biblia ba Biblia man na inyong gibit-bit unsay connection ninyo asa mo dapit na connect ba kay ang Biblia manggod ang gitudlo sa Biblia na ay mga tao nga magtudlo nya kanang nagtudlo og pulong si Ginoo gipadala na sila na ay mga responsableng tao ba nga nagpadala sa ilaha ba nya di sila pwede makatudlo kung dili sila pwedeng pinadala kay ingon pa ni San Pablo Galacia 1:8 bisan gani kami usa ka anghel magwali og ebanghelyo nga lahi sa imong giwali ipatunglo so ang akong tawag anak pangutana kay kanang inyong founder karon kinsa man nagpadala ana ang Diyos kinsa nag-ingon nimo ha kinsa nag-ingon sa Biblia ang Dios Biblia o sige basado sa Biblia nga kanang imong founder gipadala sa Dios sa Biblia bro ako basahon bro si pangalan si mo ganing kuan imong founder ha si Jeremiah Jeremiah pero wala gyud bro ha Jeremiah Bahaw pero kay gisugo sa amo na bro ha basaha daw sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Mr. Jeremiah Bahaw gipadala sa Dios kanay mo bro kanay muhang kuan bro kanay muhang tubag bro kanay muhang istoryan mo bro pilosopo ra kayo ako mahatag isa amo lang amigo ikaw man ni tubag sa kung pilosopo niya ako pangutana sa imo tungod ra pud na sa imong tubag nga tawag ining walay klaro gipaluapan lang ta ka base sa imong tubag di ba ingon ka nga kinsa nagpadala na ang Dios pagkaman kasi giingon nimo ang Biblia di siyempre imposible ang Biblia gani bro ipadala gyud sa Dios Espiritu Santo sa Dios paminaw sa bro musapaw mo kagod musapaw mo ka bro dili paminaw sa bro ang Biblia gani nagsulti ang Biblia nagsulti sa Biblia ipadala nga Mr. Bahon gipadala sa kuan gipadala sa Dios sige basaha minaw ko ako basahon bro basa lagi. Pero wala kay katungod nga miingon ka nga ikaw may magbuot ay kog buti sa ako ang buhaton ako. Wala ko nagbuot mabito gipangutana ta ka sa buhaton ni. Mo gani nagbuot ka sa akong gibuhat nako. Tipa gipangutana ta ka base sa imong gisulti kay ang imong tubag nako sumala sa Biblia. Mabasa sa Biblia. Sumala lagi sa Biblia bro. So basahon nimo na karon nga si Mr. Bahaw gipadala sa Dios. Sumala lagi sa Biblia. Sumala lagi sa Biblia bro nga akong basahon pero ayaw kog buti sa akong istubag ay kog buti sa kuang ay kog buti sa akong istorya di ba wala ta kagibutan ang ako alang nanginahanglan kog kanang tubag mutunong sa kong pangutana ba mutunong mga ganun bro mutunong balik ko na ko ha para masabtan nimo ba balik ko na ko ha ingon ka nga ang inyong founder si Jeremiah Bahaw ingon ka di ba karon ingon ka kisa nagpadala ana ingon ka ang Dios manitubag nimo ha. Kung kisa pinag-ingon nimo nga si Mr. Jeremiah Bahaw ipadala sa Dios ang Biblia. Nya karon kung pabasahon ta ka anang puluha, di ka kabasa. Ay binuang man imong ang Biblia gani bro. Ang Biblia gani bro, sugo sa Dios. Basaha daw sa Biblia. Ang Biblia gani ang Biblia. Pero way nag-ingon nga Jeremiah Bahaw. Basaha daw lagi kisa maginig-ingon nimo nga si Jeremiah apil si Jeremiah Bahaw na. Sige be. Ingon man ka wala mabasa nga si Jeremiah Bahaw na. Kinsa nag-ingon nimo nga apil si Jeremiah Bahaw ana? Ha? Sugo gani sa Dios. Wa ko na ingon nga. Wala ko na ingon na iyang pangalan. Sugo gani sa Dios, sugo sa Dios. Buibot pasabot nato nimo. Ako basahon na, basahon. Way problema na sugo lagi. Nya kinsa po nag-ingon nimo nga apil si Jeremiah Bahaw ana? Ako basahon. 3:34 sa Juan, tarawa, basahon. Kay ang sinugo sa Dios. Tarawa ha. Kay ang sinugo sa Dios
nagsulti siyang mga pulong sa Dios ug walay sukod sa Dios nga naghatag niya sa iyang espiritu. Dili pasabot ang sugo sa Dios, magsulti sa espiritu, sa magsugo sa pulong, magsulti siyang mensahe. Pasabot sulti sa mensahe siya. Buta sa sinugo sa Dios. Imuha man ng interpretation kinsa may nag-ingon yung mga appeal sa Jeremiah bahaw na. Wala ko mag-ingon nga, wala ko mag-ingon ako Biblia may nag-ingon bro. Sugo ka ni sa Dios bro, kasabot nga sugo. Biblia man ka nag-ingon kinsa may nag-ingon yung mga appeal sa Jeremiah bahaw na. Ha? Unsa bro? Biblia man ka nag-ingon kinsa nag-ingon yung mga si Jeremiah bahaw appeal anang sitasa. Apil mo ka na sugo sa Dios, wala nag-ingon nga naa shit. Wala ko ingon na iyang pangalan diha. Pero kay gumikan na sugo sa Dios, nagsulti sa iyang pulong. Malibot pasabot na ko. Wala lagi ang pangalan. Wala lagi ang pangalan niya diha. Ang akong pangutana ba kinsa nag-ingon nimo nga appeal sa diha? Appeal sa diha? O natural. Kinsa nag-ingon nimo? Nagsulti man siya sa mensahe. Gawas kung wala siya magsulti sa mensahe kay wala sa suguha. Pero kung magsulti siya sa mensahe, buot pasabot gisugo siya. Nga katong tawag anang giingnan ng Kristo nga pahawa mo magmakasala mong dagko nagwali putos mensahe nga nang gipapahawa man to niya. Ha? Kung moro na basihan, magipadala. Unsa bro? Naas bala ang kasulatan nga naay mga nagwali siyang pul nagayog masakito nagpahawag yawa pero giingnan niya pahawa mo ko ilan ninyo. Wala man pud mi nag-ayog masakito bro. Wala pud mi nagbanhaw sa mga patay. Nagtudlo pod, nagwali masabaw to siya. Ang giingon dito sa Matthew 7 verse 22-23, nag-giingon dito bro. Paminaw. Ang giingon dito, nagbuhat og mga milagro, nagbuhat og mga milagro. Ang giingon dito. Nagbanag patay, nagtudlo pod. Ay ko ina bro. Bro, ay ko ina wa apela to. Ako ang pangutana ba ikaw man di naghatag ato nga bersikulo. Pangutana sa bro. Ang tawag ana pag-angkon ba kay claim ra man ninyo na puros. Claim respetuhon ko na inyong claim pero ako ang pangutana inyong connection. Tiyo mo na dito nagkasinabot istoryaan eh. Dito magsabot istoryaan eh. Buot og angkon. Connection ninyo. Amo angkon man gani mo nga kamo tinuon eh. Kami gina. Di ba pangutana sur ba? Puli-puli inyo ba? Lagi ba? Tubagal lang kog tarong. Giunsa ninyo pag-connect diha? Sugo gani sa Dios. Kung dili siya magsulti sa mensahe sa Dios, dili siya sinugo sa Dios. Pero kung magsulti siya sa mensahe sa Dios, pasabot sugo siya sa Dios. Ikaw be pangutana karon bro be. Ikaw. Connection ba? Karon bro, ikaw be. Karon bro. Mangutana sa kunimo. Connection. Di ba mangutana sa kunimo? Ate, mangutana sa kunimo. Tipa ha. Ang akong pangutana simple. Connection ninyo. Kaklaro ana bro. Bro. Magwalig pulong sa Dios. Si Manalo nagwalig pulong sa Dios. Si Kibuloy nagwalig pulong sa Dios. Si Chastasi Russell nagwalig pulong sa Dios. Si kaklaro ana bro. Anong di mo kauban? Bro, kaklaro ana ho? Kaklaro. So, akong anong pangutana nimo ha? Ako mo kanang pangutana nimo ha. Ayog sapaw sa mo istorya. Musapaw ni kasi mo istorya. So simpre maglibog jud tanduha kay magdungay man tag istorya. Di ba? Ay sapaw ko istorya ha. Ang gingon nako ganiha. Pabagalan ko sa pangutana. Mao gani, pero ayog sapawi. Mangutana ka ayog sapawi. Di ba? Ay ang mangutana ka ayog sapawi. Dili ba? Ang imong tubag perting layo. Ang atong gisgutan si Mr. Bahaw. Si Bahaw atong gisgutan. Nilukso ka sa Biblia. Di pa ba? Nilukso ka sa Biblia. Mo nagipangutana ka sa connection ninyo sa Biblia. Naaba mo yung connection. Mo na punto na ko kung nasabtan nimo eh. Nasabtan ako do. Taga-antang panalita na ang point na ko ha. Para tawag na masabtan ko nimo. Si Kristo gipadala ang mga apostoles. Pandungan sa iyang kamot. Gihuipan pagyod. Ang mga apostoles nagpadala pod sa iyahang mga disipulo. Gipandungan gihapot sa mga kamot sumala sa mabasa sa Biblia. For example, San Pablo nagpandung kang Timoteo. Yun. Mo ni buti pasabot ni pinadala. Pero ang pangutana kinsa may nagpandong ni Mr. Bahaw para magwali. Kinsa nagpandong? Ako basahon? Ako basahon. Si Mr. Bahaw basa na po da. Basahan sa Biblia. Kung mabasa na ko sa Biblia. Kung mabasa na ko sa Biblia bro. Tuhuan nimo. Okay, kung mabasa nimo sa Biblia nga si Mr. Bahaw gipandungan ay mag-uban ko sa imo. Ayaw kog buti sa akong pangutana. Ayaw kog buti sa akong pangutana. Ayaw kog buti.
Ayaw kong buti sa akong tubag. Nagbuto ka sa akong tubag. Ay, buti sa akong itubag. Kung mabasa na ko sa Biblia. Mabasa. Kasi nagtugdong niya. Kung mabasa na ko sa Biblia. Uyon man ba nino? Dili ba? Ang tawag anak pangutana, gisundan ko to imong. Oy, ako basahon ng Biblia bitaw. Except siguro kung imuhang bawion to imuhang tubag. Kaya ang imuhang tubag baya akong gisundan. Karon imo sa ibalik ng Mr. Bahaw, Mr. Jeremiah. Magkasumpaki ka na. Si Kuan, di pa gipandungan si Mr. Bahaw. So karon ang pangutana ron, asa na mabasa sa Biblia ba sige giba na pud mo na. Para saan bro? Para saan Ikaw bro, nagsulti. Para saan bro? Ikaw nagwali nag preach ka ron bro, wala. Nagtudlo ko. Pero nagsulti ka sa mensahe sa Dios. Yes. So kinsa may katungdanan nimo nga nagsulti ka sa mensahe sa Dios? Gipandungan ko sa among Spiritual Director Reverend Father Timothy Piper sa Society of St. Abot pa sabot. Tipa. Si Reverend Father Timothy Piper gipandungan pod ni Archbishop Marcel Lefebvre nga bilang sa ordinadong pari. Sa Archbishop Marcel Lefebvre gipandungan yung dinahan ni Cadan Leonard hangtod mo sangko na sa mga apostol. Ang inyo. Hantod mo sangko sa mga apostol, bro? Oo. Hantod mo sangko sa mga apostol? Nakoy basahon sa Biblia, bro. Umuwing ka sangko sa mga apostol, ha? Sige, basahon ako. Kailan nagpandungon? Sige, basahon ako. Basahon ako. Hebreo, bro, ha? Basahon. Size 1 sa Hebreo. Busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan. Ug dili kita magpabilin nga unang ang sa mensahe nga Kristohanon, dili na to ang balikon sa pagtulunan nga may tungod sa pagkinulsol nga gikan sa buhat sa sangpot sa kamatayon ug ang mga pagtulunan nga may tungod sa pagtuo sa Dios. Dili nato balikon ang pagtulunan nga may tungod sa mga bunyag sa pagpandong sa mga kamot. Karon bro, abot pasabot bro. Ingon medyo nga pandong sa mga apostol bro. Ingon ang Biblia. Gibuhat na San Pablo. Bot pasabot gisupak ni iyang kaugalingon kung tama imong interpretation, dili mauna. Mao gani bro, ngayon na dili nato balikon ang pagtulunan nga may tungod sa pagpandong sa mga kamot. Supak ka bro. Di pa mali na imong interpretation sa nakasulat din na. Supak ka. Interpretation. Mali. Wala ko ni supak. Ang supak niya na ikaw. Ano man, ingon pa ni San Pablo. Oo, yung supak. Ikaw may supak. Ingon ang Biblia. Sabton, gagisulat ni San Pablo, gituis mga walay alamag ug mga matuot-uhon. Wala sige. Wala lang ko gituis. Ibasa lang ako sa Biblia. Diba? Tama na imong intawag anong interpretation. Mahulog ang San Pablo, nagsupak siyang kaugalingon na nagtandong ang Timoteo. Magkaka-apostol. Kutob sa mga apostol. Hantod kang Pablo. Kunya karon si Pablo. Nagbitok man po ni Pablo nga dili na to balikon ang mahitungod sa bunyag. Dili na to balikon ang pagpandong sa mga kamot. Abot pa sa inap na siya. So kung tama niya mga interpretation, mali San Pablo nga nagpandong siyang mga kamot. Nag-explain ko. Kung nag-explain, ibasa na ko sa Biblia. Tanaw na to pagsabot nimo. Karon, kanang kingon mo sa Hebrew 6 kung tama ang mga interpretation, mali San Pablo nga nagpandong og kamot ito kang Timoteo o gisugo niya magpandong usab. Sa uban. Sa unsa? Sa unsa wa ka bawa na. Nagisugo niya sa Timoteo magtandong pud sa ubang mga tawag ini mga alagad mga obispo. Sa mga alagad ni Timoteo? Lagi. Gipandugan lagi si. Sa Hebreano 6:1 kung tama na ang imong interpretation, sayo si Pablo nga nagpandong sa dito kang Timoteo. Sayo si Pablo nga nagpandong kang Timoteo. Dili ko mo ingon nga sayop kay naman yun na sa Biblia. So dili ko moingon nga sayop kay naman na sa Biblia. Dili ko moingon nga sayop. Dili ko moingon nga sayop. So nagkot karong sitas nga wa kasabot. Ha? Nagkot kasabot. Nagkot karong sitas ba nga wa kasabot. Nakasabot ko ako nagputo sa tipas. Siyempre nakasabot ko. Asa magitinuod gyud katong tawag ang giingon na San Pablo nga di na ta mo balik didto or si San Pablo nga dibuhat nga nagpandong gyud sa kamot. Pag-abot sa Hebreo. Pero pag-abot ikang pa San Pablo, pag-abot sa Hebreo. Diha na niya. Unsang tuiga din nasulat ang Hebreo ug ang kanang 1 Timothy? Ha? Unsa din tuiga di ay kay pag-abot sa Hebreo. Okay. Unsa man pag-abot yan sa San Pablo ang Hebreo ug kanang pag-abot yan sa Hebreo gani nga tipa ba? Di ani na lang bro. Okay, dili na. Ani na lang. But pasabot. Ayaw ipsot.
Kanang giingon din na sa tawag ining giingon nimo nga sa Hebreo na manggod na. So kasauna okay lang. Unsa man yung mga tuigan na nasulat ng mga libruhan ni San Pablo kay para makonsider nato ni imong rason. Ha? Ha? Unsa ning tuiga ba nasulat ba kanang Hebreo ug 1 Timothy? Di kay nagsunod nagkuambi sila ba. Siyempre mas chronological arrangement man ang imong giingon di sa Biblia ang tuig sa pagsulat ba katong historical arrangement niya ba? Di ato ko base sa ako ang pangutana, bro. Wala ako nagistorya na. Ako'y nangutana nimo. Mo kaya nangutana gani ka. Wala ko magistorya nga terus ang tuiga. Wala ko ikay mo nagsulti ana. Dili ako. Ang Hebreohanon sa 1:1, di ba? Oh, sa 1. Ang Hebreo sa 1 nga. Okay, di natama ko dito magisgot. Di natatawag ini nga mo balik. So amo di pasabot pag naay magpandong sa gitawag og mga kamot after ana mali na. Ha? Unsan? Tarong nga. Dili maklaro mo tingo. Tarong nga paminaw. Oh, sige. Balik ba? Gi-count nimo ang Hebreohanon size 1. So karon kay pag-count nimo sa Hebreohanon size 1, after anang pagsultiya si bisan kinsa nga magpandong sa ilang mga kamot sa gitawag og mga ilang mga sumusunod sayop na to. Di sa pag-abot ni sa kuan lang sa unang mga apostol, sa unang mga apostol, dili ko makaingon nga sayop to. Pero pag-abot na gud kang Pablo, diyan nagpamatud tanan sa size 2. Diyan pamatud tanan nga dili na to balikon. So ang buti pasabot si San Pablo dili na to balikon. So ang buti pasabot si San Pablo mismo wa na nagbuhat sa pagpandong sa kamot. Ha? Unsa? Oh, natural. Oh. Kung may mabasa ko sa Biblia nga San Pablo nagpandong pud sa kamot ng Timoteo, admitahon nimo bakakon ka. Ha? Unsa? Kung may mabasa ko sa Biblia nga si San Pablo nagpandong kang Timoteo, admitahon nimo bakakon ka. Dili mo ko magaingon nga bakakon ko kay naman sa ko mabasa sa Biblia. Tuwas tingali nga wa ko'y kahatag. Kung may mabasa lagi, kung ingon man ka nga wa na nagpandong so kada iyang gisulti na. Pag-abot ni San Pablo sa gud ang kuan. Kung may mabasa ko sa San Pablo dili sa ko makaingon nga bakakon. Ko kay naman ko ginapsa ko kay ebidensya nga ikahatag ko sa imo ha. Ebidensya lagi ang ako giguko din ang imong pagsabot. Parehatan mo ha. Pagsabot nimo dili di ta pareha. Kung may mabasa ko sa Biblia, kapitulo bersikulo nga si San Pablo nagpandong pud sa mga kamot, admitahon nimo bakakon ka. Unsa? Nagbabasa nimo sa Biblia nga. Kay ingon man ka nga pag-abot ni San Pablo wala na. O sige niya, ug nasa ko mabasa sa Biblia. Ug nasa ko mabasa sa Biblia nga dili na to balikon ang pagpando. Lagi. Abe paminaw sa. Paminaw sa og imong kuan, gibangga na ko na imong argumento ba? Mao gani, paminaw sa lagi. Sa mga kamot, admitahon nimo bakakon ka. O lagi paminaw sa. Nasa ko mabasa sa Biblia nga dili na to balikon ang pagpandong sa kamot. Gibasa na nimo bakakon ka. Gibasa na nimo, mabot gipangutana ta ka. Ano sa adin ni Honong ang pagpandong sa kamot ingon kas panahong San Pablo, di ba? Tungod anang Hebreo sa San Pablo, di ba? Ni Honong na. Sa panahon si San Pablo, ni Honong na. Ni Honong na ba pagpandong sa kamot? Kanang pagpandong sa kamot mo. Ni Honong na kay si Pablo may nag-ingon. Ni Honong. Kung may mabasa ko nga San Pablo nagpandong pud sa kamot ito ang Timoteo, admitahon mo bakakon ka. Mao lagi ug nasa ko mabasa sa Biblia nga dili balikon tong pandong. Bakakon sa ka. Ganin animo gani. Ay di para pareha ta. Animo gani na Hebreo. Daw gani para pareha gani ta. Dito pareha imong gisunrambo nagsabot ng gibasa nimo. Wala sige gisun. Ay kay ikaw may gisunrambaw dili ako. Gibangga-bangga dili ako gisunrambaw dili ikaw. Gibangga-bangga balik ta ka. Para pareha ta. Lagi. Para pareha ta. Ayo ko tabla ka. Kay di ka katubag sa kong pangutana eh. Direta ka Mr. Bahaw, kinsa may tawag ining nagtudlo kang Mr. Bahaw kung wa sa pandungi. Kinsa may nagtudlo kang Mr. Bahaw para magwali siya? Yung babasa na ko sa Biblia, dawaton ba na imong kamaturan? Si Mr. Bahaw? O sige, basa ha. Di ko ingon nga Mr. Well, di ko maingon nga si Mr. Bahaw, pero na ko basahon sa Biblia. Si Mr. Bahaw. Pero na ko basahon sa Biblia. Si Mr. Bahaw lagi atong subject. Lagi, na ko basahon sa Biblia kung kinsa nagtudlo niya. Punto si Mr. Bahaw. Kaya di man ka nagpasakop ni Mr. Bahaw. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Mr. Bahaw gi sugo be sige be lagay sitas. Mao gani. Sa akong gingon di ayaw kog but-e sa akong ikuan bro. Ay kog but-e. Di ba?
Wala gibutan ang Di ako lang gusto klaro, klaro nagbuot ka. Ang ako lang gusto Nagbuot ka. Nagbuot kay sa ako itubag. Ay kaklaro ana nagbuot ka sa itubag. Ay buot niyo itubag. Laon. Kamatuoran man ang ato ang gistoryahan dire. Kamatuoran. Pwede man kung mukot ako gipadala ko. Oh, ginagawa ng sulong sino gipadala ko. Amo ra pag kuyaw kay angkon-angkon ko. May ikaw pud angkon man pud kang gipadala ka mo ba to ato ang gitreso na ba kay connection. Mo man ako. Abi ani ron. At atong balihon. Kay mao jud na mo pamatuod. Kay mao po na kang Giancarlo. Kay ilang ti kang Giancarlo tingali. Mao sa ikon sa karbare balihon na to. Karon nagsulti ka sa di ba karon nag-preach man ka, nagtudlo man sa ga. Gitubag data ka ganina ana, gibalit na mo ng pangutana. Itubag nimo. Pero ang pangutana karon, sugo ba yun ni Kristo nga ikaw gisugo ka o si Pablo? No. Pinaagi sa otoridad ng gihatan niya sa Santa Iglesia gisugo ko ni Kristo. Di, kisa gyud No. Ang pangutana karon ba? Kinsa man lang gyud Ginoo ko unsaon na lang. Balik ka, pangutana ko ba? Balik ko na ko ang tubag, Mr. Milchi, balik ko na kung tubag, kaya baguan mo na sabdi akong tubag ganina ba, ang otoridad ni Kristo nagpadayon hangtod karon, pinaagi sa iyang mga kaparian, kaya ang gisugo sa balang kasulatan mga pare, wa mo'y labot. Ang among mga pare, nagpandong sa mga kamot, gikan pas panahon sa mga apostol, ibisan sa San Pablo, nagpandong gani, niya pagkahuman gikan kang San Pablo, gipandong nga si Timoteo nagpandong sab, hangtod karon, nagpinandungay pa na sila hangtod karon. So, mo na gikan anang panahon na ako kay binunyagan na o kinumpirmahan man ko, pinagis kong kumpirma gipandungan ko sa obispo para mahimong tawag ka na maglalaban o tawag ka nang manalipod sa pagtuo. Sa otoridad gikan kang Kristo na dawat nako nga na magipandungan man ko. Ikaw kasi pangutana bro, asa dapat mabasa sa Biblia bro nga gisugo inyuhang kuan karon, gisugo ba jud sa Ginoo ang inyuhang founded karon nga ang nagtugdong si mong kamot. Founder, di ba si Kristo man ang founder? Unsa ang Kristo si Kristo ang founder eh. Unsa bro? Ang inyo si Mr. Baho man yung founder, ang among founder si Kristo. Si Kristo ang founder mo si Kristo lagi. Lagi. Ang tana lagi asa lagi dapat mabasa sa Biblia lagi nga imong pangalan, imong si Bro RJ, ato man dapat mabasa sa Biblia. Kasabot sa kong tubag by way of authority. Ikagi nagigong ganiya gani, ding ana sa gugma, ana sa by way of authority dili oy. By way of authority, mabutaw gitubag ta kaganina di ba gipandungan ko sa among pari, ang pari namo gituban pandungan sa obispo, ang obispo ang may bugtong ako tay ba kanang Biblia na sulat na sa unang siglo pa. Sumuti pasabot ang pagpadayon sa pagpadala gikan sa unang siglo to karon magpadayon na bisan pagwa na sulat sa Biblia. Pero so karon, sa Biblia lang man ang inyo karon mo nagipangutan at kag unsang sita sa Biblia. So karon bro, so karon gisugo ka sa Dios kay ikaw magtudlo ka. By way of authority, nagihatag siya mga pari. Nakto pag istorya, founder ba ganyo si Kristo? Founder man ganyo si Kristo, di ba? Founder man ganyo si Kristo. Founder man ganyo si Kristo. Asa dapat mabasa sa Biblia, ikaw gisugo ka ni Kristo. Di imong pangalan ang lagi nga di ba dili na mo na pagtulon ang nga parehas inyo nga sula eskriptura. Ay mao gani mo na ang pagtulunan ang pagtulunan ganyan pangutana no sa paminosa ang amo ang gitawag og pagtulunan migo simple man kaayo ang among pagtulunan dili mi sula eskriptura dili mi parehan ninyo nga naman kay ang sula eskriptura man dapat mabasa ang samua manggod na ami pagtulunan basahon sa Biblia o nya pagkahuman pinaagi pod sa tradisyon kay ang Biblia nagtudlo pod og tradisyon. So mo na hinungdan na kami mga Katoliko gipadala mi sa simbahan namo nga magtudlo pinaagi sa pagpandong sa amo ang gitawag mga parian kay ang Biblia mismo basta ipadala gani ka kinahanglan pinandungan ka. Karon kanang imong pastoryabo kinsa man nagpandong ana be? Isugod jud ka sa Ginoo nga magtudlo ka. By way of succession and authority, yes. Gisugo ba ka sa Ginoo nga magtudlo? Ka ang Ginoo nga sugo ba ka sa Ginoo? By way of succession and authority, yes. Di ba ang Ginoo gisugo ba gyud ka sa Ginoo nga magtudlo ka? By way of succession and authority, yes. Kay ako. Di ang pangutana karon biya sa dapat mabasa sa Biblia nga imong pangalan tong balihon. Ingom jud ka nako ganiya sa dapat mabasa sa Biblia. Ingon bitaw ko nga by way of succession and authority, yes, di ba? Wa jud ka kasabot ba? Wa kasabot. Kasabot ba?
Wala kasabot ba? Ngano man kay ang Biblia human na nasulat wa pa ko matao. Human na nasulat bro. Ang authority nga among gigunitan kadtong succession gikan pa sa unang mga apostoles. Kamo putol man mo, wa man mo succession. Di, apawata na ka bro. Bro, dili ba day pwede bro bisan og di ulahing na tao bro. Dili ba day pwede bro nga ulahing na tao dili pwede mag asa naman nawa naman pug ka. Ay na lang. Gahi pasabton. Di gyud na pwede gyud nga magwali ka nga di ka sinugo. Di gyud na pwede. Dili gyud na pwede. Mao nang mga pastoy. Kanang imong founder nga si Mr. Bahaw, luoy kayo. Gyud in taon na makonektra sa mga apostol. Manang niingon si tawag ining si San Pablo bisan gani mi o sa anghel magwalik ebanghelyo. Kalahi sa among giwali ipatunglo.